Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan ako sa pangalan niya Claire. 28 na akong edad. 5'2" ang height, pution, ug gwapa kunuhay. Duha ra dami kabuok man nagsuon. Ako ang manghod, way lalaki ako ang maguwang. Medyo arangan amo ang panginabuhi since akong mama kay abroad ug akong papa kay seaman. Arangan lagi pero kulang sa pagmahal. Gada ko dami sa kong kuya nga amo ang yaya ray kauban sa balay. Siya nasab ang nahimo na mong inahan sa panahon nga gasakit mi or gakinahanglan mig pagmahal sa ginikanan. Maong usahay makaingon ko nga bahala ang tagpubre, at least kauban ang ginikanan. Pero para raman sa ni sa mong kaugmaon, maong antos lang usa. Hanakoy circle of friends. Duha ka bayot ug tulo ka babae. Ako ang kaupat. Sila ang kauban ako permi sa kabuang ug kasakit. Maong makuan sa gamay ako ang gaguol kung kauban ako sila. Ikaw daw makabarkada og likion og mga pangutok. Atong year 2019, bulan to sa January, na ako'y uyaban eh. Tawagon lang nato siya sa pangalan nga Paul. 2 years na mi ni Paul ani. Og stay strong among relationship. Maong pa-chill lang ko ato. Dayon one time, naara ko sa balay ato gapundo kay naa ko'y gigama nga reports ug kinahanglan na nakong i-submit pagkaugma. Sige nagpanawag akong barkada sa kuha pero gipasagdahan ra nako kay di ko ganahan nga madisturbo. Kay kinahanglan na jud kaayo nako ning moment. Nagsige nagring akong phone. Ug tungod kay nasungot naman ko ug unsa bagoy toyoan nila, akuan na lang pong gitubag. Diniingon akong amiga nga si Sheena nga hoy bayot. Kinahanglan makakita ka ani nga drama. Tubag pud ko, ngunsa man na, kabalo ba ka nga busy kayo karon? Ayaw sa karon Sheena. Hingon si Sheena, nga sure ka nga di ka gusto mo lantaw ani. Nitubag pud ko, nga unsa man jud na ba? Dayon ay gisend nga picture si Sheena sa akong messenger. Dayon boom, nangurog ako mga tuhod sa pagkakita nako sa picture nga gisend ni Sheena sa kuha. Kaya ang nasa picture, ako ang uyab nga si Paul ug naay kauban nga babae nga ga-holding hands. Gusto gyud nako silang makita sa personal. Mao nangutan ako kung aha sila dapit. Gadali jud kog sakay, dayon miadto ko dito. By the way, nagbanding di ako mga barkada except nako kay naa pa yun lagi ko'y gihuman nga report ug kinahanglan na kaayon na akong humanon. Mo nang wala ko kakuyog nila. Pila ka minutes ato naabot na ko sa resort nga ilahang giingon. Pagkakitaan ako sa kong amiga nga si Sofia, nangutana gyudan ko niya kung tinuod ba to ilahang gisend sa kuha. Nitubag po si Sofia nga yes, naa sila didto sa cottage. Nangutana ko niya, wala day siya kakita ninyo. Nitubag si Sofia, nga I guess walay. Nami sa last nga cottage stay. Dahil si Sheena ang nakita ato giniha, diyon kaming tanan kay na curious man mi og the chika ba kay tinuod or not. But sadly, tinuod jud. Naa sila sa number 4 nga cottage. Sa moto nga naghinay-hinay og nagtago-tago jud ko padulong sa cottage nga number 4 nga giingon sa akong mga barkada. While nakatago ko, nakit-an yun ako ang uyab nga si Paul, nga sweet kaayo sa babae. Ako din gidayal ang number ni Paul. Itong una, gilantaw lang niya iyang phone, pero wala niya tubaga. Dayon iyang gi-cancel pa. Pero gisigihan yun ako dial iyang number, mong pagkataod-taod, gitubag na niya. Nangutan ako niya kung asa siya.
Ningon pa si Paul nga naara kog balay baby. Ngano man? Nitubag ko nga, sure ka? Nitubag si Paul nga yes baby. Ikaw, asa man ka? Galantaw pa jud ang girl ni Paul while naghag saya. Ug dito na nitulo maayo akong luha. Ang lalaki nga love kay nako, kay cheater nga dako. Nihinay-hinay din kog dool silang cottage. Ug ako siyang giingnan nga naa dinhi. Galantaw og love story. Makahilak gani kay sweet kaayo sila. Paswerte ba sa babae? Dayon nakita na ko ni Paul og na-shock silang duha. Ako silang giingnan nga congrats to the both of you. Dahil nidagan ko palayo sila ha. Ni-action pa nagukod si Paul sa kuha o iya akong gitawag. Pero wala na ko pansina. For what pa man, siya ang mga binutbot ng istorya. Kabaga nagyud niyag no. Dayon abot ako sa kalsada og nangita akong masakyan. Pero wala ko'y nakita. Dayon si Paul kay duol na lang gid siya sa kuha. Og didto naay patrol car nga gapadulong og ako dayong gipara. Namahala na lang jud ko. Bahala na jud ni og magpabaga na lang ko sa kung nawong ani. Dahil nihunong ang patrol car. Nagpakiluoy jud ko sa pulis nga pasakyon ko nila. Og maayo na lang kay gipasakay pud ko nila. Moadto nang tako sa likod pero niingon ang pulis nga ari lang ka sa front seat ma'am kay hugaw pa ang likod. Namahala na lang jud ko og gi-open din akong door dayon ni sakay ko diretso. Ug didto nakaginhawa kog tarong kay nakalarga na jud. Nangutana pang pulis kung anong gahil ako. Nitubag pud ko, wala sir oy. Then nitubag siya, nga love life ma'am sa. Hamitan door ako. Dayon ni katawa siya. Nakalantaw jud ko siyahang nawong. Pero ni smirk ra na siya paglantaw nako. O gibawi day nako akong paglantaw niya. Nangutana pang pulis, nga asa ko muna og ma'am, kay sa city pa biya ako. Nitubag pud ko, nga sa syudad na lang pud ko sir. Ambot og unsay nasud sa kong utok intawon oy nga sa city naman hinoon ko moadto. Basta ang naa sa kong nahuna, ganahan ko magpalayo. Gusto sa ko og new nga environment, part sa moving on nga stage kunuhay. Gilanta ko sa gawas while gadagan ang sakinan palayo kung asa na ko nasaksihan ang pag-cheat sa kong uyab. I hate them. I hate this day. Nitulo na sa bakong luha. Gidunulan pa kog panyo sa pulis ug ako arapod nga gidawat. Nagpasalamat ko niya. Hingon ang pulis, nga ana jud na ma'am. Ihilak ra na hangtod sa mawala na ang kasakit. Naghilom ra jud ko ato nga time ug ako na lang pud nga gihilak ang tanan while gabiyahe mi. Ug naka-feel pud ko nga safe ug comfortable kayo ko. Kay siguro kay policeman akong kauban. Ug gipasagdan ra pud ko sa pulis while nagsigi kog hinilakay. Mga 1 hour pud kapin ang biyahe usa minabot sa syudad. Maong nakatulog pud ko tungod pud sa kakapoy ug hinila. Ningon ang pulis sa kuha nga naabot na ta sa city ma'am. Tubag pud ko, hala sir salamat kayo. Kilom-kilom naman di ay. Sige sir salamat ha. Haris ako. Padulong nang tako muna og nya miingon man nagkalit ang pulis nga ay ma'am Aisa. Pwede ti ka ma-invite og dinner. Nitubag ko nga ayaw lang sir eh. Maikog ta nga nakisabay rabi ako nimo. Pero namugos yun ang pulis sa kuha ug niingon pa siya nga hulata ko din ma'am ha. Mo out sa ako dayon na po ko'y ihatod dito.
Nilakaw din na ang pulis o pagkataod-taod lang kay nibalik karapodayon siya. Pagkato nga time, wala na siya gi-uniform. Kaway t-shirt tara siya, dayon naka-jeans og black og nakasapatos. Aha kaligi kay maikog man sab ako ang tattered jeans ani niya eh. Formal kay hang dating. Unya ako, mura gibugno og walo kay ring. Ingon ang pulis nga, tara na ma'am. Nisunod ra po dayon ko niya sa may parking area ug didto na ako nakita ang iyahang motor. Nangutana pa ng pulis kung okay ra ba daw nako nga magmotor mi. Mi okay ra pud ko. Og nisakay dayon ko sa iyahang motor. Sa mahalon pa kaayo nga restaurant ko niya gidala. Nangutana pa siya kung unsa daw gusto nako. Tubag ko niya nga makishare na lang ko siguro nimo sir eh. Murag daghan kay imong na-order ba, basin di niya kakahorot. Nikatawaran na siya og niingon nga, okay ra ma'am, treat man ako ni karon. Murag nigaan akong gipamati sa gingon ni sir, nga treat daw niya. Kay sa tinuod lang, 300 ra jud ako ang kwarta. Pagkahuman na mong pangaon, kay nang-invite na sab siya sa kuha, nga manlaag sa dawmi. Nibalibad unta ko, kaso, namugos jud og ayo si sir. Mong nisugot na lang pud ko. Nangutana pa siya, nga gusto kag beer ma'am. Nitubag pud ko nga, okay ra pud sir. Kana lang kinagamyan ha. Sumoto nga gapalit siya, o gahulat lang ko sa may plaza, nga nindot man po diadto. Unya, paresko pa kayong hangin kay daplin man sa dagat. Taod-taod balik na siya. Nga istorya me. Dayon gyapel ila siya sa kuha. Hingon siya, nga Oliver day ko ma'am. Ako ang gidawat iyahang kamot. Dahil nitubag ko nga, Claire pud sa. Nice to meet you. Aha kaligi kay murag na ako ino-feel na nakuryente sa pagdawat na ako sa iyahang kamot. Pero wala na ko gipahalata po doy kay maulaw sabta. Dayon ga picture ko while gainom eh. Nangutana pa ko niya kung okay ra ba ang i-upload na ko ni. Klaro pa jud kay iyahang kamot nga balbons, pero pution og lamion kayo. Unya, nakasuot sab og relo. Siyempre nangayo ko dan og approval niya kay basin unyag masuko. Pero ni okay raman siya. Ako ada yung gipost sa Facebook ug ang caption kay cheers with someone. Naalan jud ko'y palaguton ato nga time. Ug pila lang ka minutes, nag-comment din ako mga bayuton og pangutok nga mga jumegas. Mga yaga kayo. Ug mas nahugyaw ko atong nag-angry reaction si Paul. Nagkatawa lagi jud ko. Pagkataod-taod ana kanitawag si kuya nako. Ako ara sa mga gitubag, while naara si Oliver sa kontapan. Nangutana si kuya kung asa ko, kay niingon daw si Paul nga nisakay daw kog patrol car ganiha. Nangutana si kuya kung asa daw ko. Di aksyon nagkasuko si kuya kay dili jud ko mutug-an kung kinsay kuyog nako. Dayon nahunong ko kay gigunita ni Oliver ako ang cellphone. Ingon siya nga okay ra ba daw nga istoryahon niya ako ang kuya. Ako ra sa maghihatag ni Oliver akong phone. Ug sa una-una na ko ani, paktay na jud ko ani. Pero by the way, akong kuya kay policeman po. Ingon si Oliver, nga hello sir, mayong gabi nimo. Ako day si Oliver. Kauban ako si Claire karon. Ug nami diri sa syudad. Ako ara unya ning ihatod si Claire sa iyong balay karon sir. Pasensya na kayo. Tubag si kuya. Ikaw ni Sir Oliver? Si Clint ni. Igsoon ako na si Claire.
Nakadungog ko ani kay loudspeaker man ako. So magkaila di ay sila. Ngun si Oliver, ay sonda ni mo ni sir, bantog ra ang gidmog nawong ani niya. Tubag kong kuya, yes sir. Salamat kay abi kog asa na napaingon ako manghod. Yun si Oliver, ako ra niyang hatod si Claire sa inyo sir. Nito ba kong kuya, ngayon na lang na ihatod sir. Pahotela na lang na. Gabiin na pod kaayo. Unya layo-layo pa mo ang balay. Dili pod ko ka-pick up na niya kay naa pa ko'y duty sir. Dayon gihatag niya ni Oliver sa ko ang phone. Yung si kuya, nga sige na hinday, kay mo duty pa ko. Amping dira ha. Pag check-in lang usa dira. Nitubag ko nga, kuya, wala ko gadalag kwarta ba. Diningon akong kuya nga i-Gcash lang daw niya. Dayon gipalong na ni kuya ang tawag. Then horot na po damang beer, mong nihirit pa ko one more bottle. More pa. Sumoto nga nagpalit na pod si Oliver, pero pagbalik niya, kay daghan man kaayo iyahang gidala. Nakaingon gud ko nga, kadaghan ana sir eh. Nitubag si Oliver, nga para di na ko magbalik-balik dito. Nakahurot jud ko og tulo ka buok nga bottle sa beer, ug medyo tipsy na. Pero bisan hubog na jud ba? Akong pananaw kay murag tulo na kabuok. So medyo nabaga na jud ako ang naong ani. Nangutan akong Oliver, nganong kamong mga MIU kay uwagan man kaayo mo sir. Nitubag si Oliver, taka clear right. Dili isab tanan. Tubag ko nga, dili tanan, pero halos tanan sir. Tubag si Oliver, nga napaintawon ko clear. Loyal kayo ko. Ikatawa ko ako siyang giingnan, nga sure ka na sir. Nahubog na jud ko ato. Ingon si Oliver, tinuod na clear. Kay tuod man, imong uyab di ay. MIU dito. Police to? Tubag ko nga, yes sir. Police po to siya. Mong hate na jud na ako kay karon ang mga pulis. Tubag si Oliver, nga sure ka clear. How about ako? Tubag ko nga, I can't say nga I hate you for now. Pero basin pohon, I can say nga I hate you too po. Tubag si Oliver, nga clear. Dili tanang police or MIU kay uwagan. Nitubag ko nga, pero unsa man ta ko nakita ganiya sa kong uyab or sa ko ang ex nga uyab. Tubag si Oliver, nga dili ko katubagan na clear. Siya ray makatubagan na. Og perte na nakong hilakan eh. Hingon pa ko, nagihatag na nako siya ang tanan niya law. Asa ka ako gakulang niya. Nganong nabuhat to niya. Sala ba nga gihatag nako siya ang 99% sa kong love. Nihilak jud kog maayo ug iya akong gigakos. Na-feel jud nako nga comfortable ug safe kaayo ko niya. Walay kahadlok. Ug nigakos pud ko niya. Nigaan gamay akong pamati siyahang mga gakos. Ingon pa na si Oliver, ngayaw pala bighila, kay gwapa ka. Daghan pang lalaki sa earth, wala ta kahibalo nga naraday imong dawan sa daplin-daplin. Or basin ga eskwela patog nursery. Nagkatawa jud ko. Nakaingon pa ko, ngayate na. Ayasab nang nag-eskwela pag nursery sir. Disab ko mang lutas og bata.
Hog nakatawa jud kayo ko. Daniingon si Oliver, nga kanao, kagwapa man pag mukatawa ka ba. Pagkahuman na mong inom kay ni sakay na may sa motor, kay gabi na kayo. Nangita mig hotel para maka-check-in ako kay murag 5 na kabo akong pananaw. Gabarag-barag intawon ko. May gani na si sir para alalayan ko. Pag-abot na mo sa room, gipahigda na ko niya sa bed og nananghid na sad siya nga molina. Pero ambot og unsay nasulod sa kong utok og akong giingnan si Oliver nga walay kiss dira sir. Lahi ra jud ning makainom ta kay makabagag nawong mansaboy. Abi kog baliwalaon na niya. Pero nikalit na siya duol o gikisan ko niya sa agtang. Ako siyang giingnan nga maora to sir. Walay lain. Dayon gikisan jud ko niya sa lips. Hangtod sa nagkalalom amo ang kiss. Nagkainit. Og naghinay-hinay na siya nga nipaibabaw sa kuha. Lami agad. Pero pagkatod-taod, nihonong na siya. Ug nihonghong siya sa kuha. Not now. Pero maybe soon. Dahil nitindog na siya og ningon. Ngari sa Claire. Kuhaon ti ka dinhi sayo sa buntaga. Good night. Then kiss na po na siya sa kong forehead. Dayon nilakaw na jud siya. Sa mga to nga nakamata ko, ay nagsige na jud og vibrate ako ang phone. Og basin ako na sabning kuya nga nagsige og panawag, maong ako na lang gitubag diretso. Imbis lami pa kayo'y katulog. Wala na lang nako lantawa og kinsay color ato. Basta kay gidiretso na lang nako tubag while gapiyong ako ang mata. Ingon ang color, nga hello baby, asa ka karon? Please paminawa ko. Nakabangon jud ko ahatoy. Ikaw kunoy nakadungog sa tingog si Mang Uyab. Oh, ex di ay. Si Paul ang caller. Dali day ni sink in sa kuha ang panghitabo gahapon ug nikalit lang og tulo ako ang luha. Ingon pa siya, nga asa karon baby. Please mag-istorya ta. Nangurog ako ang kamot while gahawid sa kuang phone. Lami unta ilabay, kaso wala pa man day ni siya na impas. Ako siyang giingnan, nga unsa pa man ang dapat nato istoryahan ha. Baby. Ingon siya, nga pasaylo ako please. Kinahanglan natong mag-istorya. Tubago niya, nga karon di ay, gaistorya naman ta. Tubag si Paul, nga gusto na ako nga sa personal ta mag-istorya. Tubag ko niya, nga enough na Paul. Sakto na ako ang nakita kagahapon. Tubag siya, nga sorry na baby. Please pasaylo ako. Tubag ko niya, nga sorry si mohang nawong. Kauna na imong sorry. Unta nakatulog kang insakto sa imuhang pagka-cheater. Ug nikalit na nga murag na suko si Paul og niingon, kay nga naman, gasalig na ka kay naa kay pulisa. Sakay-sakay dayon kag patrol car. Nitubag ko niya, nga FYI lang. Di ba pulisab ka? Nakasakay pod ko si mong patrol car. Pasi nakalimot ka. Tubag siya nga, ayaw jud ko og buang nga Claire. Basin masumbagan ako ng tawhana. Tubag ko niya, nga hala, mao ba? Unyag makitaan pod na ako imong bayi. Ipang dasok ta mundwa. Okay ra?
Ug ngano man day og masakay og patrol car, magbuot day ka. Nagbuot day ko nimo nga imuha sab nga gipasakay og patrol car imuhang babae. Ug nahilom siya. Ako pa siyang giingnan. Unya, nalipay na ka. Napasakitan na ko nimo. Asa naman imong saad nga di ko nimo pasakitan? Tubag si Paul, nga sorry na baby. Please atuan ni siyang i-fix. Sala na ako. Pasaylo ako. Tubag ko niya, nga sakto na Paul. Sakit na pod kaayo ug imuha ng utrohon. Tama na ning kasakit nga imong gihatag dari sa kuha. Hay kabala ka, kay okay ra ko Paul. Tubag siya nga, please Claire, hatagi kog second chance. Ako siyang giingnan, nga tama na Paul. Gusto sa ako karon og space, so ayaw na kog sa muka, kay buwag na ta. Ug gidiretso na nakog patay ang tawag, ug sige sab siya panawag og balik. Kay nasungot man ko, ako ang gi-airplane mode ako ang phone. Sayo pa kay sa buntag, ug nihigdar akog balik. Nauna-hunaan to na akong mga panahon nga nagkauban mi ni Paul nga malipayon. Tinuod nga daghan kay mig mga happy memories together. Ug nakahinomdom sab ko gahapon sa akong nakita nga naa siya'y kauban nga babae nga naka-holding hands pa ug sweet kay silang duha. Sakit kay to para sa kuha. Lami kayo dili iginhawa tungod sa kasakit sa akong nabati. Lami kay manamparos og tawo. Mura jud og itusok og kutsilyo akong dughan sa panghitabo. Walay kabutngan sa kaguol. At the same time ang kalagot na ko ni Paul. Apil sa iyahang babae. Wala ko ga-expect ani nga klase nga relasyon. Abi kog loyal pod siya sa kuha. Kaya ang iyahang ipakita sa kuha kay mao man gihapon. Kanang super ka-caring ug seloso kayo. Pero mao di ay kay iya hadayng binuhatan. Ug nahuna-hunaan sab nako ang nahitabo gahapon nga nisakay kog patrol car unya nabot kog syudad ug gatagay with a stranger. Unya gihatod ko dinhi sa hotel. Tapos perte na akong kulba ug ulawa. Kay nakahinumdum ko sa akong giingon nga walay case dirasa. Aha ka jud lagi. Diretso na lang kog bangon og nidagan paingon sa CR kay maligo nako. Kay ingon ba siya nga anihion ko niyag sayo. Dugay sab ko naligo kay naa may bathtub dito. Ako ang gihilak ang tanan while gababad ko sa bathtub. Ang mga kagahapon nga dili gyud ako makalimtan. Ang mga panahon nga kauban ako siya. Apan karon lahi na. Wala na. Perte jud na akong hinilakay while naligo ko. Pag human ako dito, nikawas na ko sa CR while nagatapis og tuwalya. Pero na ako'y nakitaan nga lalaki nga gahigda sa may kama. Ako adyo nang gipitok-pitok ako ang mata kay basin gadamgo na pud ko. Nakapangutan ako sa akong kaugalingon nganong naa may tawo dire o kung nganong nakasulod na siya dire. Ug nikalit na siya ingon nga good morning Miss Claire. Kumusta imong pagkatulog? Nakapiyong di ko gahat kay si Oliver man di ay katong pulis gahapon nga kung kauban gainom. Kasayo ba niya? Plano pa ganin ako mo ikyas kay maulaw ko niya pero unsaon man ni ron nga naa naman siya dinhi. Ni good morning na lang pod ko niya. Hingon siya. Nakoy gipalit nga sanina ni mo dara. Pasensya ay na kung dili ka ganahan ana. Kay wala ko kay bawo ug unsa pa jud imong ganahan. Maong kana ara ko ang gipalit. Pero wala na siya ning lantaw sa kuha.
Naa sa laing dapit ang iyahang mga mata. Tubag ko niya, nga salamat sir. Wala na lang unta kagapalit. Pwede raman ako aning balikon ako ang gisuot. Di pa man pod siguro ni baho pa. Ni-smirk ka na siya og ningon, nga Claire, ganahan ko og formal attire. Dili kay gisi nga jeans imong suluton. I-fix ni mong kaugalingon kay ihatod na tika si mong kuya. Tubag ko niya, ay no need na sir oy. Katuod ra ko muli sa moa. Ug usa pa, dili pa ko muli didto ug ari pa ko mo stay sa kong cousin nga naara man siya boarding house dere. So no need na sir. Salamat na lang. Abi dyan ako og buotan siya nga pulis, pero giahak man kay bation man og batasan. Guwapo man unta. Pero nitubag siya, nga ihatod dira lagi tika. Pagdali dira Claire. Sumotong gikuha na lang nako ang paper bag nga iyahang gibutang sa may bed ug nidiretso ko paingon sa CR para mag-ilis. Gayaw-yaw pa jud ko dito sa CR ug hoping ko nga madungog niya ako ang bagutbot. Bahala yun siya dirag hinuwa. Pero pag open ako sa paper bag, kay hala. Kanay sa white nga off-shoulder nga dress nga above the knee raman siya. Unya ang likod, kay pinaikis-ikis kayo. Ug dito ko ni katawag maayo, kay nadi ay panty nga lace nga white ug black. Napa-joy cycling. Sumato nga paghuman ako og ilis kay nigawas na dayon ko og nidiretso sa kong shoulder bag nga dala. Dayon while drawing ko sa kong nawong. Ningon si Oliver, nga gwapa naman ka Claire. Ayaw na lang pag makeup. Ningon pa siya, nga angayan kay ka sa dress Claire. Maong idunghay lang na imong buho, kayang panuhot nimo, sangko sa langit. Tubag ko niya, ngala sir, ikaw baya gapalit anino. Tubag siya, halage, kaya wala ko'y laing napilian kay kadali ko kay basin traffic kay Monday biaron. Nya mao pa may ga-open nga stall. Pero nagpadayon ra og lipstick kay busy kay ko sa kong nawong bahalag maghulat siya. Nangutana pa na siya nga, ang panty nga lace ka ha, sakto ra ba nimo ang size? Nakapanulon ko sa kong laway oy, ug nahunong ko sa kong pag-lipstick. Tungod sa iyang gistorya nga pwede raman unta ang cycling lang ang pangutanon ug sakto ra ba. Tubag nako niya, nice choice sir. Dayon ni katawa siya. Gidali ang tawon ako guhuman og kubi-kubi sa kong nawong. Kay murag namula na akong nawong didto sa kaulaw pa. Sumato nga pagawas na mo kay nanakay nami sa elevator para mo naog na sa ubos. Ug sa dihang nakahinumdum ko nga wala para baday ko kabayad gabi. Unya wala ko'y kwarta. Nagdali kog tanaw sa kong phone kay niingon man ti si kuya nga iya akong hatagan. Pero wala joy ni abot nga kwarta sa ko. Pero ningon si Oliver, nga humanan akong bayad, Claire. Medyo nahawasan ko sa kong nadungog, at the same time, ay naulaw ko. Ningon ko niya, salamat kay sir. Bayaran na raan niya ka. Nahibilin maguto akong wallet sa mga ba. Tubag siya nga, okay ra Claire. Wala ko naningil ni mo. Dili sa karon. Ako siyang giingnan, nga sir, ayaw na lang ko hiyatot. Napaman ko ipamasahe po dere. Unya, di pa man ko muli sa mga. Hingon si Oliver, nga kinahanglan na nimong muli Claire. Nag-ingon ako si mong kuya gabi nga ihatod ti ka. Sumotongan ng lakaw na lang may padulong sa may parking area og ni diretso may siyahang white nga car. Sana all kay naay car ba. Og gentleman pa jud kaayo kay iyahang gi-open ang door sa may front seat og nisakay ko dito. Nakalarga na mong gisakyan nga car maong galantaw-lantaw ra ko sa gawas. Tuod man, bugnaw kayo ang sulod sa car. Kay aircon man kayo.
Mo daing pution siya og lamion kaayo kay aircon everywhere dyan siya. Nangutana pa siya, gitugnaw ka. Palungon na tong aircon. Tubag ko niya, pwede pa hinayan lang sir. Ayaw lang palunga. Mura na ko gisulod og ref ani, basin taod-taod, maayos na ko ani ba. Nikatawara na siya og tuod, gipahinayan niya ang aircon, maong nakaginhawa ko gamay, kay di na ko mahimong ayson niya. Nangutana siya kung asa dapit amo. Nitubag ko nga, namura. Mo insist nga ihatod ta, unya wala day katuod sa mo. Ako siyang giingnan kung aha dapit amo. Ug ako siyang giingnan pod nga sa may highway lang kumuhunong kay sudlonon pa amo. Pero ingon si Oliver nga ihatod ta ka sa inyo ha Claire. Bisan pag labangon pa sa painyo ha or tabukonon pa nagdaga. Aha ka jud lagi. Mong gipasagdahan ra nako siya. Chill ra kaayo siya nga gidrive. Kunya ako, kay nakaw tingin lang ko sa iya kay maikog ta. Pero niingon jud siya nga, mahilis pud ba ako ana Claire. Mura kong naigpot sa kong gilingkuran kay nakamatikod day siya. Kaulaw ba? Ako siyang giingnan, nga wala biya sir ha. Pero nikatawa ra siya. Ingon pa siya, okay na ka? Nawasan na kagabi? Nitubagpod ko, nga okay ra sir. Okay na ko. Tubag si Oliver, nga basin ganahan ka nga mag-shot tag usab Claire. Tubag ko niya, sa balay na lang siguro ko sir. Ug hantod sa naabot na may atbang sa mong balay, ug kinahanglan ako muna og ako siyang giingnan, nga dari lang ko sir. Kanara mong balayo. Salamat kay sir ha. Pero tubag siya, nga dili day ko nimo invite og drinks Claire. Una-una na ko, hala patay. Ga-joke rabi ako ganiha ba. Pero nakonsensya man ko eh. Motong ako siyang gi-invite o giingnan nga pasudlon sa balay. Abi yun akog mo balibad si Oliver. Pero bagaon man day siya gnaong. Nigawas man hinoon og nisabay siya nga pasulod sa muang balay. Pero naapa lang ko sa gawas sa gate. Nakita na nako ang motor nga nakapark dito. Maong kabalikon kay ko. Sure kay ko nga kampol to nga motor. Ug naa siya sa sulod. Nakapangutana si Oliver sa kuha kung unsay problema. Ako siyang giingnan nga naa sa sulod ako ang ex. Pero instead nga mamalik me, gigunitan man hinuon niya ako ang kamot ug nanulod mi sa mong balay nga walay pagduha-duha. Ingon pa siya sa kuha nga relax lang Claire. Ako ray bahala ani. Nangurog dyan akong tuhod kay gisugat mi ni Paul siyang mga kilay nga gaabot na. Napay mata nga murag kapanito nagtawo. Pagsulod na mo kay gikalit na kog bira ni Paul, ingon siya nga salamat sa paghatod sa kong asawa sir ha. Pwede nakamuli. Pero nakuratan jud ko og nakapangladok jud ko kay gibira sab ko kalit ni Oliver. Ingon siya nga excuse Brad. Pero fiancé na ko ni siya. Naajud ko sa tunga while gaistoryahan na silang duha. Ingon si Oliver nga fiancé na nako ni siya karon. Tanawa yang finger. Nag-propose na ko niya gabi. Ug niingon siya yes ako ha. Nakuratan jud ko kay paglantaw na ako sa kong kamot. Kay tinuod jud nga naisingsing. Silver nga ring siya nga naay design nga infinity nga naay diamond ang tunga. Nakapangutana jud ko sa kong kagalingon kung anong naisingsing ako ang kamotoy. Nga wala maniganiha. Mura mag-magic ba? Dayon gigunita ni Oliver ako ang kamot ug gipakita niya ni Paul ang ring nga naa sa ko ang kamot.
While ako, mura ra jud kog estatwa nga gatindog. Dili jud katuo si Paul sa iyahang nakita. Ningon pa si Oliver nga pag-istorya mo ni Claire para sa inyong closure. Isog kay nagtinan-awan si Paul ni Oliver. Mura kog mabuang o ganong naabot may sa point kay ato. Og hangtod sa nagsinumbagay na yun silang duha. Nagdugo ng ilong og ngabil ni Paul. Apil put si Oliver. Perte jud kong pugong nila. Pero wala ko'y nabuhat. Hangtod sa nilingkod dalang ko sa sofa. Og nihila kog maayo. Akong giinan si Paul nga. Unsa pa man imong ganahan nga mahitabo, Paul. Gipasakitan ako ni Mogtaman. Kulang pa ba? Tubag siya nga, tagaay kog second chance, Claire. Para i-prove na ko nimo nga love kayo ti ka. Nga di na ko kayang mawala ka sa kong kinabuhi. Kani nga time ni doon na si Paul sa kuha og niluhod na sa kong atubangan. Sige siyag pangayog sorry og nagpakaluoy gyud nga magbalik mindua. Pero ako siyang giingnan nga unta agyo na huna nimo pag-ayo nga if mosulod ka ana nga butang kay maguba ato ang relasyon. Kabalo ko nga kabalo ka na. Og feeling na ko dili nimo deserve ang second chance, Paul. Motuo jud ko nga once a cheater, always a cheater. Tama na, Paul. Higugmaan na lang to siya og ampingi imuhang bag-o karon. Pero gigakos kog maayo ni Paul. Ug ako ara siyang gipasagdahan. Guston ta nako siyang gakson pud unta for the last time. Pero kabalo kong dili na pwede. Kabalo ko nga love gihapon kay nako siya. Pero di na pareha sa una. Kaya ko ang gibati karon kay ang sobrang kasakit. Sobrang pain. Mura jud gitusok og pila ka dagom makundugahan at tong ako na siyang gituklod. Sakit jud kaayo nga mag-let go og tawo, labi nag love pa kayo nimo. Pero padayon lang gihapon nga nagpakaluoy si Paul og nangayo siya sorry sa kuha. Og nangayo po siya last chance. Pero ako siyang giingnan nga engaged na ko, Paul. Engaged na kong Oliver. I'm sorry. Mo na siya ang mga last words nga akong giingon siya. Bisan sakit, ug bisan dili tinuod, wala na ko'y pake. Ug nasakitan siya, kay mas nasakitan ko pag-ayo. Nidol din na si Oliver sa kuha. O gigakos ko niya. Diyan si Paul, nigawas na, o nilakaw na. Sobrang kasakit o pain jud ako ang na-feel. O puslan man, nagkuha ko beer sa ref. O magtagay na lang ko. Dahil gatagay me, ako ang gitambalan ang ngabil og ilong ni Oliver nga nagkadugo. Hingon siya, na sorry Claire sa akong gibuhat kaniha. Tubagpod ko, nga okay ra sir, wala kay gihimo nga dautan. Tama ra po itong imuhang gibuhat, para dili na mogukod sa kuha si Paul. Tama na ang kasakit nga kung nadawat gikan niya. Gasiga ra jud kog tagay, o gipasagdahan na lang pud ko ni Oliver, kay mao man ako ang gusto. Sige siyag pugong sa kuha nga sakto na daw, pero gahion man kog ulo. Mong wala yun siya kapugo sa kuha. Ug ako po siyang giapilan og tagay oy. Dawat raman pod si sir, ug walay lipog. Nakahurot jud may tulo ka botilya, mong nabaga na pod ang ako ang no. Ako siyang giingnan. Nakabalo ka sir.
Gwapo kay ka, pero tubag siya, unsay pero. Ako siyang giingnan, pero naa na kay uyab. Unta, dili ni mo siya pasakitan. Then ikatawa ko. Ganiha mang Godwell gatagay mi, nakita ko sa iyahang lock screen sa cellphone. Kay siya, ug naa siya'y kaagbay nga babae. Tubag si Oliver, unsay uyab Cleroy. Ako maning ate. Pero gitaasan ra nako siya kilay. Kay bisan uyab jud niya ba, ilimod pa jud. Pero perte ra niyang katawa mong gitaasan na sab nako siya kilay. Ingon si Oliver, nga gasalos akong fiancé ba. Nagkatawa pud ko og maayo. Nayabag naman siguro ni siya. Ako siyang giingnan, nga joke rabi ato ganiya sir ba. Pero tubag siya, ngon say joke, wala na'y joke Claire. Nakulbaan naman hinon kog taman kay murag seryoso man kay siyag nawong, nga galantaw nako. Ug nakapanulon jud kog laway, kay nagkaduol iyahang nawong sa kuwang nawong. Ug ni kiss siya sa kuha. Nihunghong pa siya nga, pohon. Dayon ning lantaw ra gyud siya sa kuha, nga seryoso kayog nawong. Ug medyo awkward kayo, kay nipaduol pa jud siya maayo sa kuno. Mora na jud kog maliba, mong nipiyong na lang ko agi sa kahubog, nga lami na kayo siya halukan. Pero, una-una na ko, magpuyo sa ko, kay naap ako sa moving on nga stage. Sa moto, nagigunita niya ko ang nawong og ni kiss siya sa akong forehead. Pero, paglantaw namo ni Oliver sa pultahan, wala day may kabantay nga naa naman day si kuya. Naabot na di ay. Kaulaw lagi ba? Unsa na lang masulti ni kuya about namo. Charot. Sumutang niingon si Oliver, ay sir, ako ara din gihatod si Claire dire. Dahil nitindog siya. Tubag si kuya, nga salamat kay sa paghatod ni Claire sir ha. Tubag si Oliver, nga sige sir, kay mauli na pud ko. Pero nitubag si kuya nga, ay kadyot sa sir, unya na uli, kay mag-istorya sa ta. Nakapanglingo si kuya paglantaw niya nako, kay gagunit naman sa kog baso, nga puno kaayo sa beer. Gipanghipos pa ni kuya ko ang makalat. Ingon pa kong kuya, nga pasensya aged kayo kumanghod sir ha. Ambot og naunsa na ni siya. Ito bagkot si Oliver, nga okay ra na sir. Ingon si kuya, nga naunsa naman tawon ka Claire. Tanawa ra gunang nawong nimo, hamos kayo. Naunsa man juday ka. Pero, ni katawar ako. Nangutana pa si kuya kung aha daw si yaya. Nitubagpod ko, nga ambot kuya kaya wala ko kitang yayang karon. Si Paul akong naabtan dire. Galing ko dira si Oliver sa kontapad, kay naapaman ko'y gugunitan nga baso nga puno pa sa beer. Dayon giyarok na kog diretso Sumoto nga ni Saka sa tiray si kuya og si Oliver kay mag-istorya. Wala na kay bawo if unsa ilahang gistoryahan. Nisulod pod sa ko sa kwarto kay paminaw na ko bugat kayo kong kalawasan. Tapos gasakit nagmayo kong ulo. Punan pa sa kasakit sa kundughan. Nihigda ra ko sa kama. Then taod-taod, niabre ang portahan. Si Oliver di ay kay nisulod sa kong kwarto.
Nanangid siya nga muuli na siya. Pero ako siyang giingnan, ngayaw sa glakaw be. Tubag si Oliver, nga balikon rata ka dari Claire. Balikon rati ka, kung okay na ka. Then nihalok siya sa kong forehead, og nigakos. Nigakos sab ko niya. Ambot lang kay feel kay nako nga comfortable kaayo ko og safe kay ko, basta gakson ko niya. Then nibuhi na siya, ug nilakaw na padong sa gawas. Ako kay nihigda rapod kog balik kay galain pa jud akong pamati ug lami kayo katulog. Nakamata na lang ko kay gipukaw ko sa kong yaya kay nagsigig pangagda sa kuha nga mukaon na daw ko kay alauna na. Pero wala na ko pansinan. Sa moto nga nilakaw si yaya ug pagkataod-taod lang naay nanoktok sa pultahan. Si kuya di ay. Gusto niya nga mga onami. Ingon pa siya, ngayaw padala sa kasakit inday. Lumalabay lang na. Hayaw padala. Ipakita niya nga dili siya kawalan para maging anak ka. Nilingi ko ni kuya og kahilakon kay iyang nawong. Ningon pa si kuya nga, masakitan pod ba ako inday pag masakitan ka. Nibangon ko og nigakos ko ni kuya. Ako ang gihilak tanan. Mor kong niibtan og tunok sa kong kasing-kasing. Katong nadungog nako sa gingon ni kuya. By the way, 3 years gap me sa kong kuya. Mong di rapod kayo layo amo ang gap. Mapinanggaon kayo kong kuya og supportive. Pero, sungugan. Sumoto nga nangaon nami. Wala nami sa lamisa, ako adyon gipangutana si kuya kung anong magkaila sila ni Oliver. Hingon si kuya, oo, kauban ako na si Oliver sa una. Pero, gibalhin na siya karon. Taas sa biyang ranggo, pero mas taas sa kuwagamay. Sumodo itong giingon si mong uyab nga nisakay kag patrol car gahapon. Tubag ko niya, nga correction kuya, ex na ko to. Og yes, moto ko nasakyan gahapon ug si Oliver ang ga-drive sa patrol car. Tubag si kuya, nga actually gikan to siya sa among office gahapon. Kay na siya gikuha nga mga papers. Nakapanulon ko sa kong laway ug nakahunahuna ako nga destiny na ba ni? Nabitaw. Ingon ko sa kong kuya, nga mao ba kuya? Kay bawal lagi ka. Tubag si kuya, oo, kay giistorya man may ganiha. Ug nag-message po siya na ako gabi. Gasend bang gani siya video nimo nga perte ni mong ngisi-ngisi. Tubag ko nga, hala, gi-video day ko niya. Hain daw cellphone daw be. Ug ipakita ni kuya sa ko ilang convo. Tinuod jud ay nga gasend jud ay si Oliver og video. Hala gi-play na ko og atingsi raman ang agi na ko Kaulaw ba ani? Ang akong hibawan kay gahilak raman ko ba pero nagngisi-ngisi po day ko gabi. Kakuyawa ba? Hambitaw. Dayon pagtindog na ko kay moinom kog tubig, gisungog ko sa kong kuya nga nindot daw kog sanina. Hingon pa siya kung si Oliver ba ang gapalit daw. Lami kayo bugwakan og tubig si kuya. Hingon pa siya, ngoy Claire, broken-hearted pud ba ato si Oliver karon. Murag ni bagting akong dunggan pagkadungog ato. So pareha daymi. Akong ingnan akong kuya nga, kay diin man kaana nakahibalo be. Pulis man unta ka, chismoso lang. Tubag kong kuya, kabalo ko kay maunay topic sa Monjisi. Unya gubog-hubog daw na si Oliver nga nakita nila. Namangoy mga naibog ng mga bahay sa mong office ni Oliver. Mong updated sa me kay sa GC man na sila mag-isi og chismis in tawon ba. Tabag ko niya, nga saba ko yaoy, dili ka tantong chismoso no. Pero naintriga na kay ko kaso giputol ni kuya,
kay naa pa daw siya adtuon. Pero before siya milakaw, gisungog na sad ko niya nga nindot ligi jud daw ako ang dress karon. Ug ingon pa siya nga behave na dira Inday Claire ha. Balikon para baka ni Oliver. Aha ka jud lagi kay kasungugan na lang jud kaayo niya. Sumoto nga katong ako na lang isa, naghinoktok na sabgo. Dili jud na ako mapugngan nga mohilak kay sakit pa kayo. Kung pwede pa lang makalimtan ang tanan. Naglantaw pud ko sa akong kamot. Abi ko gadamgo ra jud ko ganiha ba kay gadrama biya to si Oliver ganiha. Og dili jud ay damgo ba. Sidla kaayo ang singsing. Wala jud ko kahibawo kung anong niabot ni sa akong kamot. Dayon gi-off na po day na ako ang airplane mode sa akong phone. Og didto nagpusot-pusot ang mga message gikan sa akong mga barkada. Apil na pod kang Paul. Gi-ignore na ko ang kang Paul nga message. Ug ako adin niya gi-open ang message sa mong GC. Ug tuod, ako ang chika sa mga jumiga na akong mga buutan. Nabalaka po din niya ako mga jumega nga mga buutan man kaayo ni sila ba. Kung matulog. Ang bitaw. Ako nang gisandan og picture ako ang mga jumega nga mga buutan sa among ref nga naay beer. Ako sa lang giingnan, unsa pa may gihulat ninyo mga bayat. Ali na mo sa balay. Sumoto nga gasabot sila kay manglupad sila dinhi sa mua kay manginom marag ilimnon. Then pag-abot sa ko mga jumega, nagsige na sila pangutana sa kuha kung naon sa dami. Ngano daw nisakay kog patrol car o walk out to ko. Ako sab silang gitsikahan about sa mga nahitabo kay gahion man sila kubal og di man jud kulungan og di mutug-an sa tinuod. Ug mas nahugyaw sila atong among eksena ni Sir Oliver katong engaged na daw mi. Napuno jud ko sa syagit nila. Napay kamot nga sige lang og panagpa bisan asa. Sumoto nga paghuman atong hubog-hubog og tagaytabay kauban ako mga jumega, gapadayon ko sa kong single nga life. Wala na sab gisamok si Paul nako, kay giistoryahan daw ni kuya nga dili nako samokon pa. Lisod kay mag-move on, pero mas lisod jud nga magpakamartir ka sa tawang walay pakialam sa mga feelings ug love. Pero dapat kayahon. Kay sagingon pa ni kuya nga lumalabay lang ang tanan. Walay permanente. Sumoto nga nagpaka-busy ko sa akong work. O this time, kay na ako sa bank nag-work ani. Dili raman kay labad sa ulo kong work pero nagpaka-busy jud kay ko. Then si Oliver pod kay wala na ko nakakita. Wala pa nagkita amo ang mga dala niya. Then mga pila ka bulan ang nilabay. Gatang ko ato sa may kalsada ug gapaabot ko sa kumasakyan. Kay madto kog syudad. Kanaliging gadalita, sungugon pud ta sa panahon ba. Taod-taod na jud ko nga gapaabot pero wala jud ko'y masakyan. Dayon, nainihunong nga patrol car sa kong tungod. Maong nituto ko. Og wala jud ko masayop. Si Oliver my loves. Bitaw. Nangutan na siya kung asa ko padulong. Then ato na time, na siya'y kauban nga pulis nga naapod sa front seat galingkod. Nitubag ko niya nga gahulat kog sakyanan kay madto kog syudad. Dayon ninaog na siya sa patrol car og niduol na siya nako og pasakyon ko niya. May aksyon pa kog balipad. Pero mapilit man kayo si Sir Roy. Mong nisugot na lang pud ko. Naulaw jud ko pero ambot og noon sa to kay nakita na lang nako akong kaugalingon nga nisunod na ko niya. Dito pa ko sa front seat niya gipalingkod og gipabalhin niya iyang kauban dito sa likod. Paglarga na sa patrol car kay hilong marakayo me. Hangtod sa nangumusta siya sa kuha. Tubag ko niya, nga okay naman ko sir. Ikaw, kumusta man? Tubag si Oliver,
nga maayo hinuon. Okay ramang gihapon ko. Lami po unta kay siya pangutanon ba nga, ikaw sir, okay na pud ka? Di ba heartbroken man pud ka sir? Pero wala jud ko nakapangutana na niya. Ingon pa si Oliver, nga so pwede na day ko mobalik ba? Pero gihinay ra na niyag ingon, pero nakadungog jud ko. Pero sumangil pod ko kunuhay nga wala ko nakadungog. Mao nangutana ko niya. Ang sige ingon ni mo sir? Tubag si Oliver, nga wala eh. Ingon ko nga gwapa kayo ka karon. Atikon pa jud kayo siya, pero nakadungog na biya ko. Ningon pa si Oliver nga gasend daw siya friend request nako o ga-message po daw siya, pero wala daw nako tagta. Ako siyang giingnan, hulaw ka bantay sir ba? Wait sa kay tan-awon sa nako. Ug tuod paglantaw nako, naadyo di ay sa spam. Pag-abutan nako sa akong destinasyon kay gihunong niya ni Oliver ang patrol car ug niingon, pwede ka unyang gabi, Claire. Tubag ko niya, nga naman sir. Tubag siya nga, mag-dinner ta. Tubag ko niya, nga naa para ba ko i-process ng mga papers ba? Basin ugma pa ko makaulay sir. Tubag si Oliver, nga vacant magkakaon niyang gabi. Tubag ko niya, oo sir. Then ingon siya nga, okay good. I-message niya ati ka ha. Reply be ako. Sa mo to nga padulong nung to ko munaog, sa dihang niingon pa siya nga, asa man ako ang keys Claire. Murag nanginit ako nawong sa kunadungo. O niya, bugnaw na kayo kong kamot. Wala ko kalihok kadyo 12 atubang sa gawas. Pero nilantar ako niyag niingon, nga later na lang sir. Ambot og nganong katuang nigawas sa kong babaw. Aha ka lagi. Ninaog na ko, gisarado na ko ang portahan sa sakinan. Og dako kay siya ngisi. Sangko sa langit siguro iyang kalipay kay kita agad iyang lagos pag-smile niya. Pero hinoon, dili na ko madinay nga na-attract na kong Oliver. Pero dili pa pwede. Ug dili po na ko malikayan nga mag-overthink sa iyang gipakita sa kuha. Ug isa pod, gikan pa ko sa pagka-broken hearted. Pag-abot na ko sa kong giadtuan, mapaypaglingkod na ako kay ni-ring day na akong messenger. Aha ka dyan lagi kay wala day na ako na silent. Gidali din ako kuha akong cellphone sa akong shoulder bag. Ug ang nitawag kay si Oliver. Pero ako ang gi-cancel oy. Napa ko'y need nga permahan. Munang paghuman akong perma, ako ada niya gi-open akong phone. Pagtanaw na ko sa iyang message, Hi Claire, see you later ha, my fiancé. Ayaw kalimot sa kong kiss later. Nireply po ko niya nga, hello sir, copy sir. Then mga 4 PM na to, nangita na ko hotel para maka-check-in ko. Pag-abot na ko sa hotel, kay naligo ko. Dayon, nihigda ko diretso sa kama. Ug wala na ko kabantay, nga nakatulog na day ko. Nakamata na lang ko kay nagsigi na sagtingog ako ang messenger. Ug si Oliver di ay kay nagsigi nag-message og tawag sa kuha. Sa moto nga nagsabot mi nga kuhaon ko niya diri sa hotel pag alas 7:30 sa gabi. Pagtanaw na ko sa oras kay alas 7 naman di ay. Sa moto nga gadali-dali dayon ko gilis. Pag naog na ko, wala pa may Oliver nga ako nakita. Murag maikog man sab ko no. Nakita na lay hulaton. Pero basin ingnantag na sobraan pod ko sa ka-excited. Ug pagkataod-taod ana, naabot na si Oliver.
Nakitaan yun ako siya nga minaog siya siyang car. Ang gwapoha dyan lagi. Murag ni slow-mo akong kalibutan. Gwapo gyud kay siya tanawon ay. Ug akoan na lang po na siyang gisugat. Ug ningon siya nga, kagwapa man sa kong fiancé ay. Bagay kay nimo imuhang black dress. Mura man sag mulupad akong atay ani ay. Ingon ako salamat niya. Sa mo to nga iyan nang gi-open ng door. Og nisulod na ko og nilingkod sa front seat. Pagsulod na mo sa car, niingon siya nga, nakay nakalimtan Claire. Nagunahuna jud ko kung sa'y nakalimtan ako. Nadala man ako akong bag. Ug nauna-hunaan ako, nga siguro ang gipasabot ni sir kay katong keys later. Pero nangutaan ako niya nga, ang unsa man sir? Ug nikalitan na siya duol na ako. Og naistatwa ko atong giduol niyag pag-ayo iyang nawong sa kong nawong. Pero mali day akong yunahuna. Iyahaday kong gitauran og seatbelt. Mura mampugkog at takihon ba. Sumoto ang gitaod niya akong seatbelt og nang larga nami. Taod-taod kinaabot nami sa restaurant. Dahil lang nga on me ningon si Oliver, nga salamat Claire ha. Kinisugot ka nga muuban na ako karon ba? Tabag ko niya, ay naon sa si Sir ay. Bali man siguro. Dapat ako yung moingon nimo ana, kay ikaw may mobayad ani. Tabag siya nga. Happy ko karon Clear, nga sa pagkita na tugusab, malipayon ta. I mean malipayon ka. Tabag ko niya, nga lagi sir. Pag first encounter biya nato, kay gahilakay kog maayo. Mong pasensya, jud ko ato nga time, sir. Tabag siya nga, hi sus Claire. Kasuway na pud ko ana ba. Og ni smile ra ko niya. Diningon siya, nga Claire, nasoy ko aon sa sakyanan ha. Balik ra ko dayon. Pero aha ka jud lagi. Kaya nakitan po na ako akong ex diadto. Si Paul. Naa na po'y laing kuyog nga babae. Lahi na sad niya flavor of the day or flavor of the month. Aha ka jud. Ug mas nasungot pa jud ko kay nagsigi lang yun siya glantaw sa kuha. Wala na lang po na ako panumbali nga ug kubi na lang ko sa kong phone. Ug pagkataod-taod lang, kay niabot nagbalik si Oliver. Ug nagdala pa gyud siya og bouquet of flowers. Hingon siya nga pretty flowers for the pretty lady in front of me. Then gihatag niyang bouquet of flowers ako. Ako ara po dayon niya gidawat. Dayon, gibiran ako si Oliver. Ug ako siyang giingnan nga di ba na ako'y giingon si mohang later. Dayon, ako siyang gikisan. Di lang basta kiss, kundi kiss sa iyang lips. Mura gid siya na-shock sa akong pag-kiss niya. Giayo dyan ako siya kiss oy, para makita pod ang amuang audience ba. Then paghuman sa mong kiss moment, nilingkod na si Oliver. Ug nitapad na siya sa kuha. Ug mas gikilig pod biya ko ba. Hingon pa siya, nga naa daw ako ang ex. Nito bagira po ko niya, nga lagi sir. Ug mura pog nakabalo si Oliver kung anong gibuhato na ako ganiha. Ug nisabay na lang pod siya. Ug sweet kay siya sa kuha. Napay pagunit-gunit sa kong hawak nga murag wala nay ugma. Napay tinan-awan nga makalanay kayo. Pero tinuod nga gikilig jud ko. Taod-taod na kay nangagdan ako niya nga mauli nami. Hingon pa si Oliver nga tarahan. Mangadto sa taglodge kay giigang ko karon. Ug gikusog pa jud na niyag ingon.
Mura jud kog mabungol siyang giingon nga manulod og lunch. Aha ka jud lagi. Sure jud ko nga nakadungog sila ato. Sa moto nga pagawas namo, wala sa may nangulit. Ningon ko ni Oliver nga magpadagat sa ako. Sa moto nga nagpadagat mi ni Oliver. Ako siyang giingnan nga salamat sir ha. Og sorry kayo giniha. Ingon si Oliver, ngon say sorry oy. Nag-enjoy man kayo ko ba? Og dako kayo iyang isip. Ingon pa siya, ngayon akong tawgag sir ha. Pag Oliver na lang na ako. Og pagkakitaan ako sa Singsing, nauna-unaan na sad nako katong drama ni Oliver nga katong engaged na daw mi. Mga ko siyang gipangutana nga, kini ba? Nganong naabot ni sa ko Dili man ni ako ang Singsing. Dayon ni smile si Oliver na ako niingon, kini nga Singsing, engagement ring unta nako sa kong uyab. Dayon niingon pa siya, nga katong ni sakay ka sa kong patrol car, kay gikan pud ko sa balay sa kong uyab. Nihapit ko kay wala na siya reply sa kong mga message. Di na pud siya motubag sa kong tawag. Pero, isugat ko sa pamilya niya. Tapos gistoryahan ko nila nga dili daw ko sapat para silang anak. Pulis ra daw ko. Sa moto nga gabulag dyan minduha. Ug naibawan po nako nga naapoday siya'y laing uyab nga mas labaw pa sa kuha. Dayon akong gihawiran ng abaga ni Oliver kung ako siyang giingnan nga okay ra na. Diba giingon ka na ko nga basin naara sa daplin-daplin imong dawan or basin wala pagyanak. Ug ni katawa siya. Hingon siya nga kuha man ang linya ba pero kay imuha man jud nang gipalabon. Dayon gihag na ko siya. Kanang hag nga tight kayo. Dayon nangutan akong Oliver kung anong naabot ni sa kong kamot ang Singsing. Ingon siya nga dito man sa kong sakyanan god. Nakasense lang ko ba nga basin kinahanglan ni nga Singsing. Kay feel na ko lahi jud. Ako na lang gisulod sa kong bulsa. Then katong kabaliko na ka, katong gihawiran ako imong kamot, ako ang gisuot ni nga ring si mong finger. Basin wala nakakabantay, kaya go na huna na ka si mong ex. Hino nakahinomdum jud pud ko nga nakulbaan jud kay ko atong nga time. Kung ingnan siya nga, abi ko man og magician ka ba? Og perte niyang katawa eh. Hingon si Oliver, og magician pa ko Claire. Magikon ako akong kaugalingon para mawala na ang kasakit. Maayo gani kay nakaila ti ka Claire. Magunsa na lang ko kung wala ti ka naila ato. Tubag ko niya, anon sa makasir eh. Sa wala da mahagaabot ang mga broken hearted pa. Tubag siya. Okay ra na Claire. Maybe na reason nga nung gaabot na ba? Nitubag ko nga, basin. Dani katawa ko. Dayon nangagda na sad na si Oliver og tagay sa kuha. Pero ako siyang giingnan. Okay ra. Pero, isa ra ka botilya ako ha. Ni okay ra na si Oliver. Pero pagbalik niya, upat man kabuok ang gidala. Aha ka jud lagi. Naglami jud among inom duha. Grabe namong sinungugay. Ug kung napunoy makita nga mga couple nga ga-date, amo din siya gitan og walay forever. Pero sumpayan din namo og pero naay together. Kay basin malaporohan may sa mga couple nga ga-date-date sab dito.
ug ang among tagay kay naglami na jud. Daghan na mig nahurot. Nagsige nagtingsi si Oliver. Napay kamot nga touchy na kayo. Sige nagpanggunit sa akong kamot, sa akong abaga, sa akong bukton, sa akong nawong, sa akong liog. Ug napay mata nga murag kalapao nagtawo. Maong nakadesisyon na jud ko nga kinahanglan na jud ming muli. Basin maimpas ta ani nga wala sa oras. Ako siyang giingnan, nga tana Oliver ba, hubog na kaayo ka. Tubag siya nga, dili mo ko hubog, nakainom lang good gamay. Ako siyang giingnan, unsay gamay, nga kadaghan sa imong nahurot. Tubag siya nga, sige, kay murag ni tuyok na pod akong pananaw. Tubag ko niya, nga hala, patay na. Unsa no to paguli karon? Tubag siya nga, hari lang usa ta matugba. Kundili, sasakyanan lang sa ta. Adto ko sa driver's seat, kunya ikaw sa back seat ba. Dayon gitunol na ni Oliver sa kuang yawi. Kung nangutana siya, kung kamao ba daw ko mo drive. Tubag ko niya, nga kamao kayo eh. Ako na lang siyang gialalayan, kay nabuing na jud kay perting hubugan niya. Pag human ako pasakay niya sa front seat, nanapod ko sa driver's seat. Una-una na ako, maintag di ta madisgrasya ni ron. Kaysa tinuod lang, baligduhan na pod akong pananaw pa. Sa moto nga gipa-under na akong sakyanan, og nang larga na mi. Pero ang Oliver, kay ni dool manag-ayos ako og nagsige nagsimot-simhot sa akong buhok. As in ni dool gid siya kaayo. Bahalag nagkalisod na. Ako siyang giingnan nga pagpuyo sa good Oliver. Nagsige naman gud siya panghikap sa akong paa. Apil na pod sa akong lawas. Kaduligi kay mora pugog nanginit ba? Ingon pa siya nga I need you clear. Ako siyang giingnan nga puyo ba Oliver? Pagpuyo sa. Pero nagpadayon ra gyud na siya gisimhot-simhot na ako. Mong medyo galisod kog drive eh. Napay pananaw na ako nga tagduhan na ba. Ka eh. Dayon, nikiss na siya sa akong aping. Pobos sa akong liog. Hiyati kay kagilok pa. Madisgrasya man sabtaan ni pa. Niingon pa si Oliver nga, ipadaplin sa nato ni Clearbit. Nangutan ako niya, buing, kay nga naman daw. Paglantaw na ako niya, kay seryoso kay siya no. Nga murag, nagpakiluoy kayo siya ba.